Good evening sa tanan, no? Nata sa atong programa karon. Nagiri sa John 14 verse 1 to 14. Dayon siya diri ang title, Jesus mao ang dalan ngadto sa amahan. Mingon si Jesus kanila, ayaw kamo kadguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kamo kanako. Dito sa balay sa akong amahan adunay daghang lawak. Muuna ako dito aron sa pag-andam og lugar alang kaninyo. Dili ako musulti niini kaninyo kun dili pa kini tinuod. So ang Dios nagpasalig. Nagpromise ang Ginoo. Moadto siya sa yang gingharian aron pag-andam og luna alang kanimo kanako nga magmatinud-anon. Nga nagmatinud-anon sa Dios sa pag-alagad. Kung ikaw, ako, nagmatinud-anon sa pag-alagad, makapuyo ta din handapita. Ingon sa diri. Dili ako mo sulti niini kun kaninyo kun dili pa kini tinuod. So ang gisulti sa Dios tinuod. No? Ang gisulti ni Hesukristo tinuod. Kung tuan na ako dito og makaandam na og lugar alang kaninyo, mobalik ako aron kuhaon kamo aron nga kun asa ako ato asab kamo, no? Abiding, no? Mo na nga kinahanglan ikaw nga naa kay gatiman nga nakay nimo nga kalag. Kay bahan-bahan ba, no? Bahan-bahan, kuyog-kuyog ana. Asa ato asab kun asa ako ato asab kamo, no? Naadyoy kalag nga ati manon. Kung atuan na ako dito og makaandam na og lugar alang kaninyo, mobalik ako aron kuhaon kamo, no? Kuhaon kamo aron nga kun asa ako ato asab kamo, ug makahibalo og mahibaluan ninyo nga ang dalan paingon sa lugar nga akong pag-adtuan. Mingon si Tomas kaniya, Ginoo, wala kami masayod kun asa ikaw moadto. Busaon-saon namo pagkasayod sa dalan. Mitubag si Jesus kaniya, ako mao ang dalan, ang kamaturan ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa man kun dili pinagi kanako. So anita, ang Dios mao ang kamaturan. Si Jesus Christ mao ang kamaturan. Siya ang kamaturan, siya ang dalan paingon sa man. Naingon din sa Juan 1:1, sa tinugdan mo ng pulong o pulong uban sa Dios, ug ang pulong Dios. Pulong Dios. Sumana siya. Miingon si Tomas kaniya, Ginoo, wala kami masayod kun asa ikaw maadto. Busaon-saon namo pagkasayod sa dalan. Mitubag si Jesus kaniya, ako maong dalan ug ang kamaturan ug ang kinabuhi. Wala makaadto sa man kun dili pinagi kanako. Kung nakaila kamo kanako, makailaw sa kamo sa akong amahan. Ug gani sukad karon nakaila ug nakakita na kamo kaniya. Mingon si Filipe kaniya, Ginoo, ipakita ka namo ang amahan ug igo na kana alang kanamo. Mitubag si Jesus, dugay na ang atong panag-uban, Filipe. Apan wala pa gayon di ay ikaw makaila kanako. Ang nakakita kanako, nakakita usab sa amahan. Nganong nagaingon ka nga ipakita kan ko kaninyo ang amahan? Unsa wala ba ikaw magtuo nga ako ana sa amahan ug ang amahan aniya kanako? Ang mga pulong nga akong gisulti kaninyo dili gikan kanako. Ang amahan nga aniya kanako mao ang nagabuhat sa mga butang nga akong ginabuhat. No? Unsa gani? Ang amahan nga aniya kanako mao ang nagabuhat sa akong mga butang nga akong ginabuhat. Tuuhin ninyo ako nga ako ana sa amahan ug ang amahan aniya kanako. Kung dili ninyo gustong tuuhan ang akong ginasulti, tuuhin na lang ninyo ako tungod sa akong mga binuhatan. So gahom. So, mga buhat si kinugahom. Okay. No? Gahom. Sa pagkatinuod, sultihan ko kamo.
nga ang nagatuo kanako nagabuhat usab sa akong ginabuhat, ug mas labaw pagayod ang iyang buhaton tungod kay mubalik na ako sa Amahan. Buhaton ko ang bisan unsa nga inyong pangayoon kanako aron mapa sidunggan ang Amahan pinagi kanako nga iyang anak. Busa unsa ang inyong hangyoon kanako pinagi sa akong ngalan, buhaton ko kini. No? Hallelujah. Salamat sa Dios siyang mapulong. Lalaygo ng Dios. Hallelujah. Walay laing dalan padulong sa kalampusan. Mao ang atong sundon, mao ang Ginoo sa Kristo. Kung tinuod ka nga nag-ila sa Dios ug nangalagad og Dios, mosunod gyud ka. No? Unsay sugo sa Ginoo? Go and make disciple. So ingana no. So magbuhat og mga disciple. Agig tabang sa Dios. Nga naay nangalagad sa Ginoo. Unay giingon nga bisan pa og na susud sa panimalay na magampanan ano nga makita si Kristo sa imong kinabuhi. Og alaot ng mga tao nga human na luwas magpagamit gyapon sa kaaway. Manubag sila sa Ginoo, matiknika na, manubag sila sa Ginoo niya na. No? Kay human ka na luwas, dili na ka magpabadlong dili na ka badlungan nun. No? Dili na ka badlungan nun. Na may sipyat apan na may Holy Spirit makakontrol niini. Mapakontrol sa Holy Spirit. No? Kung ano nga magbuhat gyapon sa kadiliman. Unsa man na? Dako kayong question sa imong kinabuhi. Kung ikaw nangalagad kunuhay ka sa Dios, unya ang imong pikastiel na ris kalibutan, pikastiel nga to sa Ginoo, nagkaangka. No? Nagkaangka niini. Dapat usara gyud ang dalan nga imong subayon. No? Mao ang dalan. Dalan sa Ginoo. Mamaw si Kristo. Ato siyang sundon. No? Maura na ang dalan. Padulong sa kalampusan. Kita-kita ita dito sa langit. So, muna siya nga salamat sa Ginoo sa yang mga pulong. Naghatag na ito kadasig kanunay. Nga dapat si Kristo makita sa aton kinabuhi. Pero kung ikaw nangalagad ka sa Ginoo, dapat dili ka badlungan. No? Kay kung napabadlong gyapon ka, ipasakitan gyapon nimo ang Ginoo sa mga gilansang nimo pagbalik si Kristo. Hello, ikaw karon nakabati niini kung naa pa sa imuha nga wala pa ka naka move on, wala pa ka naka nahuas din na pita nga nagtuo ka nga kang Jesus Christ niya. Ang imong kahinaon ba kibalo ka? Kibalo kag asa ra kanhina. So dapat imo nang biyaan ang imong kahinaon. Imo nang papasaran ba? Papasaran na nimo imong kahinaon dihan na pita. Dapat imong pakigbatukan ba? Kagana-gana sa kalibutan, kagana-gana sa mga pundok-pundok, kagana-gana sa mga alak, no? Wala gid na. Kung sige ng pulong sige no, alaot ikaw nga palahubog ka. Paning kamuti nga dili ka hubog nga maglakaw-lakaw. Ano dai sa imperno na ay sinina. Wala sinina sa imperno. Wala sa plot. Tanan dayag makita ang pagkahubo nimo. Pero kung ikaw nangalagad sa Ginoo, tugaan kag bisting nga puti. Atong bisting nga puti mo ng karakter no. Bisan pa man mo nang magagulo gid kita.
Ay mangayo ra kitag tabang sa Ginoo gyud. Mangayo kitag tabang sa Ginoo. Ito mahimo kung wala ang Ginoo. Mangayo kitag tabang, Lord, tabangi ko Ginoo. Kay siyempre nagmaampingon ka. Nya naagi mo hasmag sa imong kinabuhi. Nga anak. Muna nga. Magpalig-on kita. Turo sa iyang pulong. Ningon nga paistaron ba? Maningon nga humana ka na kahinulsol. Maningon sa pulong sino? Humana ka na hinulsol, humana ka na hugasi. Unya nigawas ang bad spirit si imo. Nigawas ang bad spirit sa imo ha. Yan nagsuri-suri tong bad spirit ngadto sa unahan. Unya tan-aw niya, wala man yun. Di gisusi na po niya ang iyang gipanggalingan, iyang gigikanan. Pag susi dito aw hinlo na. Wala mayong pagkahimutang no. But pasabot niya na gitawag si ingon ba nga. Nahinlo apan walay pulong sa Dios nga ni puyo. Walay pulong sa Dios nga ni puyo dinha sa kaugalingon. Dini ba? Wala. Muna mubalik ang demonyo. No, balik si Satanas. Og magdala og magdala mubalik pikto. Sa to pa 8 na. Muna nga matingalan na lang jud ka nga nayud-yud naman noon ka sa kalautan na oy. Ikaw kibalo ka na dapat imo na madesisyonan nga pahawa jud ka diha dapita. Alaot jud ka ika ba? Kung imong dili nimo desisyonan ang pahawa ka diha dapita. Kaya ang kaluwasan baya desisyon. Gitawag sa ingon ba nga ang ato ra pagpangalagad sa Ginoo desisyon. No? Dili kay nagdaloy-daloy lang so pagbati. Dili na pagbati ang atong pag-alagad sa Ginoo, desisyon. Desisyon ng mga lagad sa Ginoo. Ano lang, God bless.